Miduaw ang inahan ni Father James nga si Angela og may pahibaw nga tulo ka adlaw siya nga magpabilin. Nahimamat kini ni milagring apan pareho ang duha nga hilom nga wa makauyon sa usag-usa. Usa ka adlaw niana, nagkita ang duha sa merkado. Apan didto usab si Piping og nakita siya ni Angela. Mga kasama, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Father, I am your father. Mangita na ko mapalit, oy. Kapantay ka sa asawa, Brad. Why to pay ulit? Oh, Sige, Brad. Lamat, Brad. oh. Pagyata ka may, excuse. Dili ko mahimong masayop. Siya gyud to. Si Felipe. Wa pa kayo napalit, ma'am? Wa pa. Nakailan ka ba niya itong tawhana? Asa, ma'am? Asa na mag to? Sagdi na lang. Ngano di, ma'am? Giun sa maday ka niya? Wa. Mura lang og familiar siya na ako. Sige na. Mamili na ko palitonon. Nainang ka dito sa unahan, ma'am, ay. Basing ganahan ka. Sa dapit? Dito ay. Sige. Atuon na to. Uy, kadaghan ba ni imong gipamalit ma? Musao man ni imong pagda. Ay, barato ramang good. Mahal ko ni sa syudad. Ay mao lagi, pero ang pagda naman sa budini. Mayon tag magakuyog pa kunin mo og mayon tag may sakyanan ta. Ay, plitihan lang ko din ako sa boss. May problema. Pero ma, Ay, pastilan ka ni mo, padre. Mura mang kagwa ka makailan ako. pero di nagkapareha sa una ma, lain na biya ni senyor na. Hoy, ikaw ha? Di pa ko senior. Pero padong na. Basta. Ayaw na ni problemahan ako mga dadunon. Makaabot na lagi ko sa ato. Hangyo ko lang. Pakuyogi lang kong tao sa terminal ugma. Maora na. Sigurado ka, gyud Ping? Okay ra nimo nga di ko muuban nimo sa syudad? Okay ra, gyud, Ring. Nga, sa rugi pugos ni mo nga naglain mo sa nimong lawas. Ay, nga ano man sad good nga sa syudad pa man ka magpa-x-ray sa imong gipon. Oo, may extra din sa ato. Tura mas syudad. Sige na lang. Basta kay balik maya gyud dayon ha. Naglain ra ba ning akong lawas? Wa ko'y kauban. O lagi. Balik rin ko. Sige, pauli na kaya rin makapahuway ka. Hala, sige. Sige na, sakay nas bus. Sige. Ay, ala, uy. Maupagani paglargas bus nga gisakyang Piping. Gimingaw naman ko niya. Sister Milagring, Uy, padre. Nagunsa man ka dinhi, padre. naghatod ko mama. Bago lang yung nilarga iyang gisakyan. Uy, nagkasakay na ito silang Piping. Oh, mo ba? Mag-usa man sinoy Piping sa syudad. Naayon na day ang ngipon. Wa palagi. Pero ni kupos na gamay. Dito man Miss Dentist gahapon og magpa-x-ray ra to siya siyang ngipon. Wa man goy x-ray dinhi. Ngano mo man imo kuyog eh? Ay naglain akong lawas, Father oy. Di gani unta to magpahatod nako pero ako may namugos. Oh. Pero kay baw ka, Father. Mao pa gani iyang pagbiya. Gimingaw naman ko. Ay, tinuod bitaw, Father. Kahilako naman gani ko. Ay. Uy.
isang milagring way. Maraman to kay lakon pagpagikan niya nako. Mingaw na sa noon ko niya da. Bisag mo balik ra ko dayon. Pero nga man nakadaghan naman gani ko niya biya-biyae kay mas kadaghan na siya mo adtong syudad tungod sa mga seminar-seminar sa simbahan. Nahingawa lang tingali ko kay naglain maguto iyang lawas ko. Hindi niya na ako, dong. Ako sa tingog ni bayan na igbot mo sa tag-apil. Sukliw niya na ako, ha? Ating pa. Mura na kailang ko arong tingog Pero, mura sa kwa. Ako na din sukli. Salamat. Ngayon siya man ko. Nahasol mo ko arong tingog Di pipilingi o ganyan ba? Lingi on gani be. Ay, ni sakit man nun akong liog. Aray, aus. Ay, dito ko palingi on da. Ay, bahala sa tumbayhan ay kung kinsam to siya Uy, dong! Sobrang magsingko na imong gihatag. Anong nahasol man dyan karong tingog ka ba? Kinsam magyuday na siya. Ay, kinahanglan magyud nga honest na, dong. Singko na tuod na. Pero nabi ginog ng tanaw nato. Di man ko pareha ng uban, nga murag santo, pero mga bakakon ding dagko. Dagway ba naman, Felipe, uy? Murag santo, pero bakakon ding dagko. Kahit man kung hinumdum niya. Ano man ni, uy? Sama kayo ng akong mga kaubang pasahero katong babayahan na kanina. Hindi ko himutanda. Kailagi ko atong tinguga pero dili sad mahitabo nga siya. Impossible. Salamat, dong. Nakasakay na mas taxi. Wag yung ko kakita siyang naong da. Uy, kuratan siya ko ni silpon na da. Pahita ni brato ko ni silpon. Tempa. Tingalig may manglabnihay din Klaroho na to. Ay! Tuto ka na ko, abin mo, manglabni ka, manglabni na si Fred. Mo inom na lang ko inig pinabukalang luya. Pasin pa mo arang-arang ni akong pamati. Naunsa man ko Permi man unta na kong biya-biyaan si Piping kung muadto kong syudad. Ganong karon, di ba ko mahimutang nga wa siya. Tungod kaha kay siya nilakaw o ako'y nahibilin. Ingon ani da isab kahayang bation kung muadto ko syudad. Hala, karon pagyud ko. Maayo, nang milagring. Mayo! Nagunsa maning duha didhi. Ay, kadiyot lang. Ay, hala no. Nahingawa di ay si Padre nako. Nahingawagin nang. Maong iya kang gipaanhin ako para pagsusi. Og ni Koyog na sa gunang. Ay, ingna dito sa Padre, nga dili babalaka. Suma sa akong gisulti ganina, gimingaw ra kong Piping. Oo. Sorry. Ana din ano? Katawa lang bitaw mo. Pero tanawa unyag maminyo na mong duha. Di ba makasabot ra mo ini akong gisulti ron? Kami? Magminyo na minang? Example ra ganito ka ng milagring? Mahimo man sa inyong tinud-on. Bitaw nang no? Pero wa pa ko niya sugta.
Nanguyab day ko. Oy, wa pa day ka manguyab, Lulong. Panguyab na, oy! Ni ana mangyog ko syudad, hapit na lang yung kong dagkot nimo, senyor. Ug kung dili taas ang linya, amuhawak pod ko nimo. Asa na ba itong dagkotanan eh? Tara. Ay, pagkanindot gid sa basilika. Mayin tag ingon ani kanindot nga among simbahan, bisag anggid lang. Nya na ko sa dagkotanan. Pagkadaghan sa mga dinagkutang kandila. Bisan kini mga dagkong kahon nga puno sa wa pa dagkuting kandila, pagkanindot yung tanawon. Manar ko dagkot. Mag-selfie ko. Balag bateri ang kamera sa kong cellphone. Budagkot na. Dagkot na. Aray! Unsa ba? Oh! Felipe!